Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nanawag si Victor ug ang duha niya ka mga anak mo'y gipakisultihan. Gusto sa mga bata nga magsulti usab unta sila si mama nila ug ang ilang amahan. Apan nangita og rason si Vic ngano nga dili siya makigsulti kang Wilma. Gisabot niya ang iyang mga anak nga kuhaon sila sa tungaan pagkaingon ugma. Pangitaon unya mi ni Yaya. Kuya ko lang nato si Yaya pa. Unya na. Sige lang, tawgon ko siya ng alingog, pasabton ko. Manawag ko sa landline dito sa bahay ugma, okay? Ha, anak? Nagkasabot ka ba sa gipasidaan ko? Kasapot pa. Okay, anak. Bye na. Di si kuya pa. Ing nasab siya. Malangan ako, Glina. Ikaw resulta ni kuya mo. Bye, anak. I love you ninyong duha. Bye. Mabdos siya. Mabdos ang mabudhion kong asawa. Nganong kimpuhat mo manin ako, Wilma? Ngano man? Shit. Shit ka, Wilma! Hain ng mga bata nang. Sila raman ko numuoy gustong pakigsultihan silang amahan. Hain sila. Nanood mato sa ilang kwarto ug ang buto sa itong gisultihan sa managsuon. Naghunghungay man. Unsa nang? Hinay ang ilang di pa nagsultihan. Murag, dili gusto nga makabati ko. Pasudla si Glenna nang. Mutugan na siya na ako. Ay, sige na lang. Sila na lang doon si Lindon. Interesado sa bitaw kung mahibaw ug unsay ilang gisultihan sa ilang amahan. Ang gibuhat ron ni Vic nang. Nagpasabot nga nasuko gid siya na ako. Nasuko siya sa nga wag gid ako mabuhat nang. Og si Chito mo ihinungdan. Ay, maulag eh. Mausab bitaw nga kurang kus kaikag sa pagpakigsulti at tawhana. Si Chito, kay may pagkapresko pag yung tawhana. Ingon lang gid ni anang iyang kinaiya nang. Mausab ni nasabtan ako siyang kinaiya. Pero in fairness, maayabi siya nga tao. Mailhan mo siya kung ikasuon mo na siya. Uy, day Wilma. Dili kay midapi ko niya nang. Dili tungod kay nakagusto ko siyang kinaiya. Misabot lang ko. Ay, maulag eh. Pero ambot ka tong bana mo, labihan mo kayo na iyang kasuko siyang hibaw ang gikan sa iyang igsuon. Ang way batasan nga Aida, pero suway itong pihana. Lahir kayo siya kinaiya ni Sir Beck. O nang, pero karon namituo lang siya sa dakong kasayon nga nakasaha ko. Nakuhaan ang akong respeto niya lang. Mag-ampo lang ta. Manghinaot nga lamdagan unta ng iyang panghuna-huna. May mga anak mo o may umaabot pang manghod si Lindon o Glina. Makiksulti ko sa mga bata nang. Pasudla din ni palihog. Sige, sige. Kaya tuon ko. Don, Dudong Lindon. Inday Glina. Paarion mong mama mo. Lindon. Glina, makigsulting inyong inahan. Ay, wala manubag. Nangatulog tingali. Nanirado man sab. Nangatulog tingali ning duha. Wala lamang nako tugawaday ang mga bata kay nangatulog tingali. O nalingaw bagduwa sa ilang computer. Wala man manubag. Mangutana lang unta ko. Ay, mugawas man yun ng duha kong mangayo og snacks o sultihan ako. Mingaw rin mida. Pila lang ka customer ang nangaon ganina. O wa sa mo ni si Vic. Tingali o niya ng gabi nga off na ko.
Oo, man din ako pa-silent ang cellphone. Maayon na lang ka kiwa pa si mama. Dili brami. Paggamito ng cellphone kung duty na mo. At doon ako tubagon sa CR. Ay, sweetheart. Dugay ka nito bag. Busy ba niya ron? Dili kaayo. Mingaw ron. Nga naman unta. Paabutan gyapon ko ni mo sa sakyanan. Inig-off na ko. Katagad ka sa kutuyo, Mia. May surprise ako ni mo nga gusto kong makita una ni mo. Unsa man? Asultihi ko, Vic. Oh, dili na surprise ako, sultihan te ka. May bawo ka ra. O una ko ikahatod sa gipuyaan ninyo. May ipakita ko nimo. May utag sa'yo kang mubiya dahil sa restaurant. Unsa man din ipakita mo na ako? May bawo ka lagi o niya. O kung makahimo kag biha diya nga di palaw ang gabi, mas labing mayo. Sige. Paninguhaon ako nga makabiya dirib sa'yo, Vic. Mangita lang ko pasangil. Unsa kang oras ang gusto mo nga mubiya ko din eh? Mga alas 6 sa hapon ba? O adtong ta man hapon si gawas. Okay ba? Okay na lang, ikaw man. Manangig tong daan nila. Muanhi ka? 5? Usa ba di ay? Kuhaon ti ka. Alas 6 ha? Dito gyapon ko magpaabot sa giparkingan sa auto. Okay na? I love you, Mia. Love you too, Vic. Bye. Bye. Sa labing madaling panahon, kuhaon ko silang inahanog anak. Ug adto na sila puyo sa gikuha kong apartment. Ingon lang yung tingalin nini ang may tabo sa mong kaminyohan. Iya na gisudan. Ug ako tapusan. Pero kuhaon ko mga bata. Palayo ko sila silang mabudhion nga inahan. Naluto na ang puspas. Ganahan ni si Inday Wilma. Ay, may untag daghan siyang makaon ron. Yaya? Oh, maayo kay nagmata ka na, Inday. Sukaran ti ka og puspas, ha? Lami ning imerienda ninyo. Sige, Yaya. Mukaon ko. Ang maguwang mo? Tog pa si Kuya. Nahala, sige, una lang. Gusto kag Diyos, magkutaw ko. Dili lamang butangan ako og ice kay init man ang puspas. O, Yaya. Og human mo kaon, ato as mama mo ha. Ganina pa to nga gusto makigsulti ninyo. Aha? Ato as mama mo, makigsulti siya nimo. Hala, ingon na pa si Papa nga dili may musulti kang mama o Unsa na gisulti mo, Glina? Nagbagut-but ka man? At lang ko mukaan sa kwarto, Yaya. Sukari na lang ko. Ay nga nung adto magyo sa kwarto. Irit ba yan eh? Mapasok ka. Lingkod na lamang diha. Anak, Oh, maayo kay migawas ka day Wilma. Sige, magsukad sab ko or magdungan mo kaon si Glina. Lingkod-lingkod na lang diha, Inday. si kuya ni mo, nak. Nato pa na. Nak, sulti ko sa inyong gipanagsultihan sa inyong amahan. Init pa na ang puspas day Wilma. Pagsulti una mo. Iigo nga mabugnaw na. Ha? Magkutaw una ko og Diyos. Nganong human mo makigsulti kang papa ninyo? May diretso lagi mo sa inyong kwarto. Uwa ko ninyo pahibaw og unsa inyong gipanagsultihan ni papa ninyo. Kukuan ma. Unsa? Gipasidan-an mo sa inyong amahan. Nga di ko sultihan, mao ba? Uma. Kamog tuha si Yaya. Dili lang ko sultihan. Nga naman ko, no? Sulti ko nga, no, Glana. Basta, maura man ikiingon ni Papa. Kuhaon man niya sa school man sa klase. Dadon nagpanuri si Kuya. Pero, dili mo pahibaon si Yaya. Ang silang gisulti niya, Glana. Nasuko ba siya na ako? Sultihin ko, nak. Ampot lang. Basta niingon si Papa, nga dili ka sultihan og si Yaya, nga kuhaon mi niya dito sa school, ugma. Ako'y makuha ninyong ma. Kinahanglang magsulti mi sa inyong amahan. Ma,
ako'y mukuha ninyo. Kay gusto kong mag-atubang mi si papa ninyo. Ayaw lang mo pag-away, ma. Wa ko makikaway, nak. Siya mismo ang wa na muuli din sa ato. Di ba? O gisakitan ko niyang kipuhat, Glenn, ah. Di era. Di era, Diyos. Wala na ako butang hig-ayos kay init naman ang pustas. Dang, ako'y muhatod og mukuha sa mga bata, ugma. Madala bas lawas ni mo, day? Pero may baya kang kapuyon. Tungod sab na kay pirmi kang kuwang stulog. O tuod di ay, day. Pa-check up na unya sa lawas ni mo. Mabdusra ba ka? Kisultihan man ako si Papa, ma. Nga naa na may manghod si Kuya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!